Nganong usahay kinahanglan nimo biyaan ang usa ka butang para mosuwag ka? Nakanahuna na ba ka nga nganong bisan unsaon nimo pagpaningkamot murag lisod gihapon mosuwag? Usahay ang tubag dili kay kulang pang imong paningkamot basin naa pa kay butang nga kinahanglan nimong biyaan. Hi, I'm Rico, sa factory worker diri sa South Korea ug welcome na sab sa another episode sa Padayon Bayo. Gatong istoryahan karon nganong kinahanglan nga nagyud tay butang nga isakripisyo or biyaan para ta mouswag. Kay lisod kaayo mouswag kung sige gihapon kag kupot sa mga butang nga dugay na day kayong nakapugong nimo. Pwede nga bisyo, pwede nga barkada nga sige dala nimo sa mga butang nga dili maayo, pwede nga batasan nga dugay na nimong naandan. Pwede pod nga usa ka sitwasyon nga kabalo ka nga dili na maayo para nimo pero nagpabilin ka tungod kay naanad na ka. Ug usahay mahimo pod nga imong kaugalingong mindset. Kanang sige kag ingon sa imong kaugalingon nga ingani na gid ko, dili na gid ko mausab, wala na koy mahimo. Bay basin mauna na mismo ang kinahanglan nimong biyaan. Kay dili tanan nga dugay na nato kauban kinahanglan nato dadon hangtod sa atong kaugmaon. Naay mga butang nga parte sa atong kagahapon, pero dili kinahanglan nga mahimo gyapon silang parte sa atong kaugmaon or sa atong ugma. Tan-awa ang usa ka tawo nga gusto mohunong sa bisyo. Kabalo siya nga dili maayo, kabalo siya nga nakagastos siya, kabalo siya nga napiktuhan ang iyang pamilya, pero lisod biyaan kay naanad na. Maapod na sa ubang butang sa kinabuhi. Kabalo ta nga kinahanglan natong buhian, pero mahadlok ta. Mahadlok ta nga basin magmahay ta, mahadlok ta nga basin wala na imong sunod. Mahadlok ta nga basin mas lisod ang kinabuhi kung atong biyaan. Pero usahay, mao gyud ang kinahanglan. Kay kung dili nimo buhian ang daan, asa man mo ibutang ang bag-o? Kung puno gihapon ang imong kamot sa mga butang nga dili maayo para nimo, lisod kaayo mudawat sa mga oportunidad nga para unta sa imong kaugmaon. Mao nga ayaw kahadlok sa pag-let go. Dili pasabot nga kumubiya ka napildi ka. Usahay ang pagbiya mao ang imong pinakaisog nga desisyon. Pagbiya sa bisyo, pagbiya sa mga batasan nga makadaot nimo, pagbiya sa mga tawo nga dili maayo ang influence sa imong kinabuhi, pagbiya sa mindset nga sigig paubos sa imong kaugalingon kanang imong ginalockdown permanent ang imong kaugalingon. Ug kung naa kay damgo nga gusto nimong maabot, kinahanglan pud nimo pangutan-on ang imong kaugalingon. Unsa ang kinahanglan akong biyaan aron maabot nako ang akong gusto? Kay usahay, sige tagpangayo og bagong oportunidad, pero dili ta anda mo biya sa mga butang nga nagpugong nato. Gusto ta og bagong kinabuhi, pero gusto gihapon nato ang daan nga lifestyle. Gusto ta mo uswag, pero dili ta ganahan mo biya sa comfort zone. Gusto ta mahimong better version sa atong kaugalingon, pero dili ta ganahan mo hunong sa mga batasan nga nakapabilin nato kung asa ta karon. Bay, usahay dili kinahanglan nga mas kusgan pa ka. Kinahanglan lang gyud nimo mahimong maisog, magmaisugon sa pag-let go sa mga butang nga makadaot sa imuha, sa mga tawo nga makadaot sa imuha, ug sa environment nga dili ka mo grow. Kaya ang tinuod nga growth dili permi about sa pagdugang, usahay about pod sa pagminus. Minus bisyo, minus negativity, minus excuses, minus mga butang nga dili na makatabang sa imong kaugmaon. Ug hinahinay imong makita nga mas gaan di ay ang kinabuhi kung dili na nimo kinahanglan dad-on ang tanan. Mao nga kung nakay butang karon nga dugay na nimong gikuptan pero kabalo ka sa imong kaugalingong na kinahanglan na nimong biyaan, ayaw kahadlok. Buhii, dili tungod kay wala na kay pakialam. Buhii kay naapay mas importante nga gusto nimong protektahan ang imong kaugmaon. Ug dili gid nimo makaya bay kana ang panahon nga muduhod ka sa Ginoo ug mohangyo ka nga Ginoo bag-uha ko. Kay walay malain makatabang kanimo bay kung dili ang grasya ra gyud sa Ginoo. Kay dunay mga butang sa atong kinabuhi nga lisod gyud kay i-let go sa atong kaugalingong kusog, pero ug atong pangayoon ang grasya sa Ginoo sama sa pagbiya sa bisyo, sa pagbiya nga sa batasan nga ngil-ad, ang Ginoo nay mag-igo kanato ana mga bay. Mao nang buhii ug isurrender sa Ginoo. Hinay man bay, pero sa hinay-hinay kung uban ang Ginoo, makalahote ra gihapon ka. Padayon para sa imong kaugmaon. Biyai ang angay biyaan ug makakita ka sa panalangin nga giandam sa Ginoo para sa imo ha. Biyai ang nakababag sa imong pangandoy. Sudman ang pagsugod pero pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, makaya na nimo. Padayon bay. Kini si Rico ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Padayon ta mga bay. Amping and God bless us all.